Pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City ang gibaha tungod sa kusog nga ulan ni atong weekend. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni James Paulo Yap. James? Sara daw sa pa ang pipila ka mga kalsada dinhi sa Cagayan de Oro City human mibundak ang ulan ni adtong Sabado. Samtang nakasinati sab og pagbaha sa Pikit, Cotabato Province. Daw nahimong sapa ang Kugman Public Market sa Cagayan de Oro City resulta sa kusog nga ulan niadtong Sabado sa gabi. Sa kakusog sa sulog sa tubig, natumba kining babae nga nailhang si Nanay Lenny Tubio nga residente rasab sa lugar. Maayo na lang kinatabang kini sa mga tao nga naa sa lugar. Dugay na kuno kining problema sa lugar matag muulan tungod sa mga baradong drainage. Kung kusog ang uwan, labi nagkuhan sa bukid, pag di na mo tapok na sa pikas ng area tungod sa high school, pag di na makaya sa wall ni Mr. Lim, mubuto na, makulaps na. So walay klarong agyanas tubig, musubay na sa karsada, kusogin kayo. Unta lagi unta nga ma-action na gini sa dali para wala na overflow din eh. Kay merkado ba kita dire. Say nga mga ano dire hugo kayo mga basura maapil. Samtang gibaha sab ang Puerto Public Market sa Barangay Puerto, human miapaw ang dike sa lugar tungod sa kakusog nga bulog sa tubig. Hinuon walay na report nga nasamdan o namatay sa panghitabo. Nalubog sab sa hantod dughan nga tubig baha ang duha ka mga barangay sa Pikit, Cotabato, human nagka-flash flood sa lugar. Gilayong may responde ang Pikit MDRRMO niadtong Sabado sa gabi sa mga residenteng nabahaan sa Barangay Dalinggawen ug Barangay Takipan. Gilaumang nahatagan na og hinabang ang mga apektadong residente nga gipangbakwit na. Wala say gikatahong naangol tungod sa baha. Sumala sa pag-asa ang kusog nga ulan niadtong Sabado tungod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Mao kini ang cloudiness nga nagresulta sa panagtagbo sa hangin nga gikan sa Northern Hemisphere ug sa Southern Hemisphere. Pahimangno karon sa pag-asa ngadto sa publiko nga mag-igmat kanunay ilabi pa nga anaa karon ang hulga sa bagyong Lani nga posibleng magpaulan sa tibok pulo sa Mindanao. Sara? Okay, daghang salamat, James Paulo Yap.